Fire Brigade sa Barangay Cubacog, Mandawi City mo representar sa Region 7 sumabot nga National Fire Olympics. Maong sub-sub na ang ilang preparasyon alang sa kompetisyon. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Busy na sa pagpangandam ang mga sakop sa Barangay Cubacog Emergency Response Unit sa ilang salmutan nga kompetisyon. Mahapon magbansay-bansay sila sa ilang abilidad diha sa may Pahara Park, ilawom sa ikaduhang taytayan. Ang maong grupo ang napili nga musalmot sa National Fire Olympics nga ipahigayon sa Baguio City sunod simana. Sila ang girekomendar sa taga-BFP nga mo representar sa Region 7 sa kategorya sa mga Barangay Fire Brigade. Sa kompetisyon, 16 ka mga sakop nila ang mubiyahe o mupakita sa ilang katakos. Actually, siguro na itong training sa kuan. Gani, pasalamat ni sa city sa City Mandawi kay tagaan mi og time nga makapractice sa Pahara. Gihangop sa kapitan ang pagsalig nga gihatag ug bisaan nga maningkamot sila sa kompetisyon. Nagpasalamat sab sila sa tanan nga nisuporta sama sa city government. Ang maong Fire Brigade makapila nang nakasalmot sa mga kompetisyon dinhi sa Sugbo. Makadaghang higayuna nga mikampyon gani sa Mandawi City Fire Olympics. And another challenge is namo is karon pa mi ka suway pod. So munang pressure pod do gamay kay dili baya lalim pod ang imong dadon. Gawa sa City of Mandawi is for Region 7 ang nga imong gidala. Nico Sereno, Balitang Bisdak.